Falling down. Hello mga kaigala ko! Welcome back to my channel! So today, mag-bike bis ako yung agaw nga si Dave! Say hi, Dave! Hi! Oh, amot asa may mapunta ron! Bisag-asa. Bisag-asa, magpasingot kami! Kay kapoy na sigit po sa malaykod, so ipasingot-singot. So mag-bike sabi ni Dave, mag-vlog me kung asa may mag-video ko kung asa may malagpot. Bye! Meanwhile. So nami ron sa kuan at bang sa UC nami sa 7-Eleven. Kaya nami kwaon nun. Dra UC ay. Say hi UC. Hi, gimingaw na ko nimo. Ah. Naka-video ko tayo, ako yung post ha. Wow! Na kaya? Okay na ka? Okay na kayo? Ayaw! Tinindot ka siya gihimo, ti. Ay, kita ka to sa. Falling down. We're already here at the back of City Hall. Asa lagi? Amo na lagi kore mong bike kay di man ni pwede mag-bike pa doon dito god.
Pila ko hindi ko kasi. I don't know. Load na lang tayo. So, maadto na mi sa kuan. Ambot asa nga tindahan dip, sayo ka kay wala man dito sa amo ang tina among gagi pangita gud. So nga to medyo ka dito unahan. Amo lang guruyo na mong bike. Kay di pwede mag-bike nga kuan. Yeah. Adoro mo unahan ay. Unahan naman ang yuka. Ah! Kabugat ako bike. Ha? Saan? Ito. Wala ay. Pero na-miss Yuka. Yay! Yuka! Sanapot sa Yuka. Mubalik ka pag dito snowboard. Eh na dito kay 9% pa namong gipangita. Kay tina nga medium brown yan. 12% yan. Na dito sa Novo 9% man. So, ningon man akong ate nga. At kanto na lang daw ko no. 9%. Kay dili na mada. Init na kayo. Maulion ako. Init ako guys. Nakapalit ako. Ikapoy na may gimay. Kapilit ka din snowboard. Balik ni snowboard mga kailan. So, mga tanatadip. Yes! Yay! Manguli na ta? Yeah, wala tayo break pa. Mag-ipag-gutom namin. Brunch na yan. Ugma na po ko dip. Kaloyan sa Ginoo. Bye! A few moments later. Nami sa National Shrine of St. Joseph Mandaue. Niunong sa amin ni Dave kaya managkot sa amin. Palit sa amin kandila ni nanay. Salamat, Nay. Say hi. Sige na. Hi. Nami sa National Shrine of St. Joseph Mandaue. Managkot mi ni Dave. Hi, kuya! Ako atong kuan. Kaila diri simbahan. Mo niya mong simbahan sa Mandaue. Dako kay siya, mga kahigala. If maaari mo diri sa Cebu Mandaue, try to visit here. Sa simbahan namo, nindot kay siya mga kahigala sa sulod. Mo na yung kandilaan. Dere. Managkot sa mi kay wala na gid mi nakabalik diri da. Dara mo kanila. Kay malima lang mi. Prayer. Magampo sa may kagala. Usually, man ako gampo mga kagala. Ako pwede mong sigwakan. Dias at bang kay mo na ang plaza sa Mandaue na ang plaza. Meanwhile. Mao ni among plaza. Mga City Hall. Dave, nagnaon na. Madong na may uli mga kaigala. Straight to na na eh. Straight to na na. A few moments later. So na namin din rin. Nauli namin. Yupak. Yupak. Kapoy. See you tomorrow! See you tomorrow mga kahigala. Bye! Don't forget to like, share, subscribe, and click the bell button.